Maayong adlaw sa tanan natong mga OFW o sa tanan natong na minaw nagtan-aw nili nga tong video sa YouTube ang OFW Bible Study. Kining inyong higala si Lloyd Galion, nangamusta na usab kaninyo o hinaut ko nga namos kapiskay sa panglawas. Salamat sa inyong pagsunod nining atong program diri sa YouTube. Hinaut ko nga kini nakahatag og dugang paggiya sa imong espirituhanong paglakaw. O karon ato nang dalon ang Bible study niya nakita sa ikatulong nga bahin sa Bible study nato sa libro sa mga buhat. O nagpasalamat ko nga kamo nagasunod sa atong program sa YouTube. Ubay-ubay nga mga OFW ang nagatan-aw na minaw ni atong program sa YouTube. Nini nga program atong pagkadalhon ng pulong sa Dios unya mag-Bible study ta ug duna mo'y mga apuanan, duna mo'y mga problema pwede na nimo ipadala kanako pinagi sa email o pwede usab sa akong cellphone. Duna kay gusto nga ampuan mga problema sa OFW ihatag kana pinagi sa pagpadala sa imong email diri sa ako ang igahatag nako kaninyo nga giya sa diri sa screen ug usab sa mga pangutana nga gusto ninyo matubag pinagi sa pag-text ako ang cell number. Ug karon ato na ang pagadalhon ang ikatulong bahin sa atong pagtuon. Salamat sa imong pagsunod. Ania si Brother Lloyd Galion. Nadamgo ako kanimo unyo sa hinano kong pagkatulong ikaw nagasudo ka na. Ang pasiuna sa libro ug ang katapusang saad ni Kristo buhat 1 unong ngadto sa 8. Basahon tang buhat 1 3 ngadto sa 5 matud pa. Sulod sa 40 ka adlaw human siya namatay. Gipakita siya kanila sa makadaghan sa mga pamaagi nga nagpamatuod nga buhi gayud siya. Nakita nila siya o nakigsulti kanila may tungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban sa kanila gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem, hulatan ninyo ang kasa nga gisaad sa akong amahan sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan nagbunyag pinagi sa tubig apan pipilamang kaadlaw gikan karon bunyagan kamo binagi sa Espiritu Santo. O katong pulong atong pagkasaysayon ang pagdanag sa kingharian sa Dios nagsugod uban sa pagabanhaw ni Kristo gikan sa patay. Palandungon nato nga adunay tao nga patay migawas sa iyang lubnganan o mipakita 40 ka adlaw uban sa iyang mga higala. Naglingkod uban kanila nga naghilom, mikaon uban kanila, misulod nga naghilom lapos sa mga bongbong, migawas nga hilom, walay tingog sa paglagapak sa pultahan. Kini nga panghitabo buhi o mao kini pagkabanhaw ni Kristo nga nakapalibog sa mga nahuna sa mga tinun-an kay sila personal nga nakakita giunsa si Jesus pagdaog-daog, gipakauwawan, giunsa pagkondena. Sila nakakita kung giunsa siya pagpakaulaw sa dihang namatay dito sa cross. Gitamay siya gibaybiay adunay duruha ka mga kawatan no nga giuban kaniya pag lansang unya gihukman siya sa mga kadagkuan sa katawhan o mao lagi gilubong siya sa Bernes unya ang iyang kamatayon nagtuo sila nga mao na toy katapusan sa paglaom sa mga tinun-an. Ang adlaw sa iyang pagkabanhaw nagsugod sama sa pagdagkot sa suo sa pag-o natong kapanahunan uban sa agianan nga walay katapusan nining mga panahon. Ang presensya ni Kristo mao'y ilhanan nga ang iyang gingharian dili diri sa kalibutan apan kini espirituhanon nga gingharian na dili madunot, puno sa kalipay, pagkamatarong, puno sa gugma, puno sa kamatuoran, pagpaubos o pagpugong sa kaugalingon.
Kini nga sulat buno sa pagsaysay niini nga langit nung kamatuoran taliwala sa kalisang og taliwala sa mga kakuyaw og kinibang garbo pagpamakak og taliwala sa gubat og sa walay pagkahustisya. Sobra na sa 40 ka adlaw si Jesus nagpasabot sa iyang mga tinun-an gikan sa balaod, sa mga salmo, sa mga propeta o mga misteryo nga nag-apil sa kahibulungang panghitabo nga nasulat sa mga propeta. Sila nangandoy sa gingharian sa Dios og naghulat sa pagdanag sa kahayag. Karon ang langit nung kahimtang niabot na. Ang walay katapusang hari mibutho. Nagbarog og mahikap papil sa iyang mga sumusunod. Kining gingharian sa Dios nagsugod sa Jerusalem, diin ang mga propeta pangpatay ug ang anak sa Dios gidugmok. Bisan ang Dios nagpili sa pagtukod sa iyang tinuod nga kalinaw nining syudad sa kalinaw og nagsugo sa mga mangingisda sa Galilea nga dili na mubalik sa ilang mga trabaho sa pagpangisda diha sa lanaw sa Tiberias. Sila nagpabilin sa pagampo niya ng syudad nga naghatag kanila o kasakit apan masaligon nga naghulat sa saad sa Dios nga mahitabo diha sa ilang kinabuhi. Gikan sa sinugdan si Kristo nagpahayag sa iyang mga disipulo mahitungod sa kahulugan sa langit ng saad diin nahimong klaro nga sila makakita sa Dios o sa iyang siya gusto nga maproklama ang iyang kaugalingon ngadto kanila ingon nga amahan. Mahimo siyang ilang mga espesyal siguro nga mga anak. Sila dili kinahanglan nga mahadlok o dili sila mahadlok nga sila pagahukman. Kay mao kining espesyal nga mensahe ni Kristo ang balaan nga Dios usab maluluyon nga amahan. Pinaagi niini nga pinadayag ang atong mga kultura mga usab atong sabtan nga ang moabot nga gingharian ka gingharian sa amahan o ang iyang mga anak sila ang malagaron nga mga prinsipe o nagampo nga mga maghuhukom. Sila musunod sa panag-ingnan ni Hesus kinsa namatay alang sa tanan aron paglukat kanila gikan sa matarong nga kasuko sa Dios. Si Lucas nagsulat kanato sa ubang katapusang mga pulong gikan sa baba ni Hesus kamo nakadungog sa kinibang saad sa amahan gikan kanako. Og ini nga pahayag nagpasabot sa kasumahan sa tanang mga pagtulunan sa anak sa Dios. Mao kini nga ang bantugan og usa ka balaan nagsagop kanato, nagpuno kanato sa iyang pagkasiya og naghimo kanato sa iyang mga anak. Mao kana ang tukma nga katuyuan sa pagkamatay ni Hesus sa cross. Siya nagpasaylo kanato sa atong mga sala og nagbalaan kanato aron kita makaplagan nga diha sa alagianan ngadto sa Dios ug mahigugma sa amahan ang iyang ngalan ang ngayan balaanon pinagi sa atong mga kinaiya. Wala pa si Juan nga magbubunyag nakamatngon sa moabot nga kausaban nga maoy makatayog sa mga langit o kalibutan ang naguna ni Kristo kinsa nagpuyo sa kamingawan nasayo usab nga ang gingharian sa Dios dili labing madali moabot sa mga daotang mga tao ug ang mga hakog samtang ang ilang batuon nga mga kasing-kasing o mga nagsalikway sa mga unahuna dili pagyud maandam. Siya nagbautismo sa paghinulsol sa suba sa Jordan ingon nga timaan sa ilang angayang kamatayon. Ang ilang pagbangon gikan sa tubig timailhan nga ilang panagway ingon nga bag-ong binuhat. Si Juan nagtudlo og dayag ang pagsugid nga ang iyang bautismo dili gayon makausab sa mga tao. Ang pagtuslob sa tubig nagpasabot nga walay usa nga makausab sa iyang kagalingon o makausab sa uban. Walay usa nga makaputli sa iyang kagalingon pinaagi sa paglimod niini kay kitang tanan mahugaw unudnon og dautan. Ang propeta sa kamingawan nagtudlo sa karniro
sa Dios kinsa mao ang magbautismo sa naghinulsol uban sa Espiritu Santo. Siya natawo sa Espiritu sa Dios ug nagpadayon nga walay sala, walay mansa. Siya naghatag siya gulingon sa Dios diha sa iyang espiritu nga walay mansa, nagpasiguli sa tanan kinintanan mga tawo nga matinud-anon diha sa iyang amahan aron kita adunay bahin sama niini nga klase gipalanginan sa espiritu. Busa mga minahal kong magtotoo, imo bang naila ang saad sa amahan? Ang espiritu bagayod nga sa Dios nagpuyo diha sulod kanimo? Sa dihang kini na mahitabo si Kristo mismo mahimong sentro sa imong kasing-kasing o ang imong lawas mahimong templo sa buhi nga Dios. Andam ka na ba sa pagdawat sa Dios karon? Ipaubos ang imong kagalingon o pangandam alang sa saad sa Dios. Ingon nga si Kristo mismo kanunay nagpaubos. Siya wala maingon nga ako magbautismo kanimo uban sa balang espiritu sama sa magbubunyag nga nagtudlo ngadto kaniya. Apan gibiyaan kini nga himaya ngadto sa iyang amahan ug nagtudlo nga ang balang espiritu mismo gusto gayud moanhi kanato. Ang amahan ug ang anak nagtanyag kanato sa Espiritu Santo diha sa kumplitong panagiusa. Kay kining espiritu gikan sa amahan ug sa anak mao ang langit ng gugma. Minahal kong igsuon, imo bang namatud-an ang kabubuton sa Ginoo o giandam ba nimo ang imong kagalingon nga mainampuon sa pagdawat kaniya? Ingon nga si Kristo mismo nagsugo sa mga apostoles sa pagsulat o kun sa paghulat o sa pagampo. Magampo ta igsuon. Ginoong Hesus, balaan ka, ikaw nagbautismo sa naghinulsol sa panagiusa diha kanimo uban sa amahan ug uban sa Espiritu Santo aron dili na kami mahadlok sa Dios nga dako ug ang iyang hukom. Apan mahigugma kaniya ingon nga among tinuod nga amahan mutuman kaniya nga malipayon isangyaw ang iyang ngalan ug magbag-o sa among pagkatao. Salamat nga imo kami gitugutan sa pagsulti ni ining talagsahong pahayag. Amahan namo nga nasa langit, balaano ng imong ngalan. Amen. Mangutana igsuon, unsa ang saad sa amahan? Daghang salamat.